Gipahinumduman sa Talisay City DepEd ang mga magtutudlo og principal nga himuon lang nga yano ang mga graduation ceremony. Ang report ni Femari Dumabo. Kay kapintulo ka semana na lang og mabisinaw sa balang sa pagpangandam sa moving up o graduation ceremony. Hinungdan nga ning sayo pa lang mipahinumdum na ang kadagpuan sa Talisay City DepEd Division sa mga magtutudlo sa pampublikong eskwelahan sa dakbayan sa Talisay nga himuong iyano apan solemne ang mga seremonyas. Mato ni Dr. Arden Munisit, Schools Division Superintendent sa Talisay City, nga mamahimong gamiton sa matag tunghaan ang gigahin ubos sa maintenance and other operating expenses kon MOOE sa graduation. Busa dili angay nga mupugo sa mga magtutudlo sa mga ginikanan nga magpaamot aron bunggahon ng kalihukan. Si Munisit itataw nga kung mahimo mag-uniforme lang aron wala nay abangan nga tuga. Wala sa rason nga magpaamot ta kay in fact sa ang atong sulubon gali sa graduation mas mo encourage jud mi nga dili ta magmahalon nga mga tuga, mas solemne siguro tan-awon kung school uniform ang atong gamiton. Kung nagamot-abot man gyud ang mga ginikanan, siguruhon nga voluntaryo kini og sabutan sa tanang ginikanan. Usa sa ilang gihan ay karon ang schedule sa mga graduation ceremonies sa mga pampublikong tunghaan nga gitakda karon Abril 15 ug 16. Hinuntugutan daw sa mga eskwelahan nga magpahigayon sa graduation ug moving up ceremonies sa Abril 14. Ang maong mga pitsa nasud na sa Semana Santa. Apan gipaniguro nga walay graduation nga ipahigayon sayo sa kadlawon. 10 to 12, wala po kayo ng sa 1. Yeah, to sa alas 2 kay mo man na siya ang init jud kayo. So kung mas maayok ang sayo-sayo, pwede makasugod tag alas 7, alas 6, mas maayo. Dili lang punta na kay nangatog pa ang atong mga kabataan. No? So inahanglan man na sila ang number of hours sa ilang pagkatulog. So kanala sayo-sayo, earliest siguro mga 6:30 or 7. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.